lang hilin eh. Ning, maadong buntag. Nagburos dia. Karon pa dahil kong buntag ni uli. Ikan ko to sa isuon lagi. Sa tumakon ka. Nagtra ko nito gabi. Kay gabi namin ang uli. Kaya mo lagi ito nga. Kuan matod bang upaw. Tiguan ako sa Manila. Hindi na ko makatuod. Agad naman gyapon ko. Agad ako ninja. Pagmagsugod istorya. Salamat kay po sa labang mga gahom. Naglulat nga po nung gamutan ng dawa. Karon di ay birthday to sang apo Das Cortez kang Pitjoy anak sang laki. Das Cortez karon happy birthday day. Napa cross ball ron basig apo ko ipapansit ng tao pa cake. Kay wala mga apo saan man di mo kuslago. Mao lagi to. So sa istorya ng lakaw man lang gapon tubig antipulo man itong kubaan ako kay ang nakita na tong gateway hanayam duman kasud na po ko katuig sa Manila sobra po katuig gunawa na ano man po sa gateway sa una nga tungod sa gateway lang may sakayan palong padilyan ingon ako sang manghon nga mga naog nami ingon sa di kay di ko mo sap ag card ngunong di man nga lapas naman tong among ang card nga naugan kay Tapman sa Quezon Abiyay. Gusto ko na sa Aranita kay mo naman tong kuba Aranita mo na dito. Ama sa ninaw. Lagi patughan kay zaman lagi nagdana ba ang na bala sunod mo ko ni jaja kamo na din nagpangutana. Ang gyapon nakaabot day gyapon may matong nabutan. Quezon Abra ko dito sa kayag jeep. Padong balili. Mo lagi tunta to jay. Mamalik ko man. Baklay mi balik kas sunab labay na gud bisang ang ingo ko kadtong na ay Jimmy sa una sak ano to na sa unang Jimmy ka basang amo to nangamuhan pa ko tung tuiga ko nangamuhan nga ang amo sa model Gas mo sisyon na muna una din sa kadan. ay may patughan mo to pagkuan ako baan to puti sa panglingi na sang sundan di pangutan nas mga guard ka labay to kalos Ginoo nakaabot gihapon mi dito sa Antipolo guys Manila so pa nga sayang lang mo ko mas mamasahe banding minsan ang uli ra pag dito kay Nagsubiyahin ang hira ko dadto. bago magisang na nga ambis kay nagkababa po kong bag kay aron ko nung manuloy pabidag ko sa mga kaparintihan nung mangalasin ko niya naman hinuon po mahulin naman tanang ako'y mahimo kay isa may nagdaan at least nakita may isang laki pinamangula namang laki isa mga lagi niron na nakuskuan siguro po ko lang hati daris Mas pagin puro sa biyahe kaysa ning adto mo. pagkulat ko nung ipatid pa kong Gas pamasahe. na nagdudan sa pao gasto ko Yung mga takle lado ka dugyatuan na nang lidado. ikaw sila may magbuot sila may Mas pagin oras sa biyahe Sila may kaysa nag dugyatuan. sila may nagdana di agang magbuot ko sila may nag pinansel og pamasahe Paglakaw mingaw nas bahay. manija ano ba pong nanay nga di makalakaw basta-basta liwat po sa nanay siguro ano masagi kadagaran kaya na po ko'y plano nga tuon kay na po ko'y pagumanggan tungkol sa side sang bana gagawang bilita na buso-buso kato ka nito yung mga tanong na kung sinangka natanan bukid lagi po diyan sir pag magpabilin ko kasi sabay na masahe na ha pagpabilin po ko okay na pag magpabilin ko karon kinamagwan kung makatunan po ko siguro muli nagpabilin pa ko sa kung mabilin ko ako ba na nangit isang bana di man sa kalakaw-lakaw di ko malangit isang bana di mo to nakalakaw lagi ni dan ako sa Byron da ang pasalubong pakita ninyo kaya di man may sponsor sa mga sponsor nga may hatag mga lagot mon ang pakita ninyo tadong tahomot dapat kanang gikan ko niguan gikan nigbagyo na pasalubong ni na para sa buros na
Tingnan ni Pinyato manis Bisaya, pero sa Bagyo ni. Lagi ko ana ni uban kay dito ko anang mangkagka. Napod na. Salamat ka dos naghatag. Kaaban pagkuan napay kaaban jeng ubi jam. Dan salamat ka do sa naghatag dani dapat di pakapin nga kuan kay para sa ubi jam na lagi desi nga na saka ngod nga laki nagkita am siguro mga hapon sa ang vlog nga nag-imot bulangoy na ibahin po damo sang manghod ja napay tawong garden po sang manghod ni adoy man ang gyarbes sa wadi asija adoy dia mang gyarbes imong tawong naman sa buhol karon gyarbes na magisang tawong na taga mismita riya pod muha o talbo sa kamote wala ni chemical kay kami nangimot dana dapat di saging tibag min sa kabulig saging wa gahay kadugduta ja number 1 day halibon iban to sa boros sadya pa day hakop da kita pa kog hilbas mag hilbas Bisaya nga imnon ag minutbong kay moy tambog kabuhi na magtanom ko dani mo ni among pala gapon sige miglakaw-lakaw bit tamig kuan paguli wala ko mga dos patula kay di tanong ng patula di ang puti patula salamat po ko sa igsuon guys ang lugar dito nga kuan ang mura pa sa mahayag pangpang lugar mura yung giuli dali nos kaupaw kay birthday mo po dos anak sa pagumangkon ila ko kung iuban da gusto ganin nila iuban si Pau pero di naman sa Pau dun makauban kay di sa ganan maglakaw-lakaw kay bugatan na di dyan mo hanap pang gihat di dari diyang magulay arong maglawoy siya ingon si Jagba anta ko naman ninguli kay wa pa mina-enjoy gusto bitaw ko mga tupan takog nay nga tuang tiri bitaw sa una nga nay kuan kib ana mo koy kib dito Antipulo, saan pagkagaubanan nga nagduha-duha magkanahana man kalit man namin nagmanguli ko nami. Mo naghang na dag hapon, sari-sari. Sagol-sagol, na herbal, na gulay, na nagutmon gamay, na pay perfume, na pay kakanin po di kagbagyo. Alang naghana ka salamat sa among giadtuan gapon. Kay kasi kaso po bida itong mga kuanin pagkasagang manghod nga sa namulita yung magluto ko nga ninang kaya lang manghod laki nagluto kuan kanang luto Bisaya ba nga yung lutuan manok nga 45 days isahang yung kapayas ka namli kapayas sa ila dyan 45 days isara po itong buhi yung po siya magluto pag nga ni tawag din yung lutuan lalis po siya kaya yung kuan kapayas sa manok na sigulag kapayas mo luto utos buhol sa una og magpa harvest og magpa tanom og magpa saka parang matipid-tipid ba ang kapayas sa ulan og manok bisag magluto kuno si Jack kay murag katpok na nakakaon kay mo sa magluto-lutong Bisaya kay nalutong Bisaya kay isang bana mingon manghug ano lang luto na yan lutong Bisaya yung mag-isang bana mga isang hibaw anong mga luto ulas taga Ilocano nautlo ugod sa hapon ka nang naidahon kuzapa das kuzapa mo to dyan yuto nasigingan sa kutong yutan dyan yutan karon kuzapa baka itong kuha ni mama karang na ipanghakap karang ito nagkambay nga na anas kalasangan mo dahon mo daw sa luyot ang daghan na ipang da Ako ato. na isang ingan ingan di ko sa Tagalog Politis. mo ito isang ingan kapag Ito si Dayos ko. Di ka nang panalit ng isda. Ang sagot. Laghan itong matambawon. ang isang panguhag hapon kay isang dumato politis Politis mo lang punas ko. sa luyot at sige bujag kay hala ang naghanas bulo na di man guna mautan Mayroon mo ko. hindi nga uy lamit ninang huwag na tilawi Cheese bar. lamit salamat po para nabrahin mo Nalaman sa pasalubong. Pati na tagikas bagyo. yan na po yung kuan adigam salamat kunos pasalubong gikas bagyo bitaw
Mo lagi to, mura lagi kuan ka bagod lagi gapon lagi sangda. Tapos mo po niya, diabetes Sa po. kuan. Ang panghipos mo rin mga hilba, halibon, kay nalagi po sa puno magtanam ko dari ko na parang sugos man doon adlaw o pakuwag juta kay nakuha mo kog hilba nga nay dang dalid. Kaning hilba kay supaw kay hingap abhinin ra ba mo sigikab. Pwede ra nang hilba may inutbong. Ginan pa kunay nga di kuno hilba ako pa di kailangan mo to gamit ni Arlene. Mag-inutbong siya. Ja, nazi mais pa dito hang na hilam-hilam. Kuan pa jud hanggang pa na may kamaysan. Aduy. May kamaysan tus likod sa kubo-kubo nila ni ug atukos bayan sa igsuon katong amang paniudtuhan. Ug nga to sa kaigsuon nga amang ipangutanan, mamiliti pa og si tinta. Adik pagagnay lang single tong motor pati kay grabing bakilira ngana say ngana niligog mura pa manis kuan murag liko pag nay kasadas lubok may ngana bisag lubok kay di man bakilid katoy na kay kuan man tugbang ni kung sus ka grabe maning kuan na ha ni na ko lagi abi nang pagsabot do oras mamo sa tay mayon nga magbaklay ginuko di man day tumabaklay Munang salamat sa ni Ria og ni Dodo ug katupunakatan sa kanang pahumot ug kakaning gikan og bagyo. God bless din jud diha amping. Kay makasikaso sa pugo kay mobalik na pugo tus hangin suon hasan magbijaan sa upaw kay papudun sa paabot. Kay nanya nang bital gyud putong ang pagumangkon panganay nga birthday sa anak kay isuri ko dato. Ato ko? Plaza sa festival. Pilin base man ko no. Ato lang sa festival. Mo suwalan po ko nga to kay aron din na po suman mga tigtanaw kay aghang view gahapon. Nay nagi ano mong dagang building sa Mas bukid pa dito gani. Ni kaliha. Kanila. Ni kalit lamang po pabuto grabe mo hira. Pinita pag dari katong ni bukid, mas bukid pa. Arang. Mado naman makalipay pod og gamay kay kita pa sa igsuon nga dugay na pud binakita. Ina na ng pudmi nga pabalik-balikon ko numi. Kita po ko sa pagumangkan ng sang na mga batang gagmay katong anak sa panganay. Adoy pareha sila to dadto. Ja. Nilay ko ganyan pag-upaw ni pang ngano ko ning huli mi dapat puno enjoy. Di nila man saan man nga agang kaaban kay ug sila pa yung pauli patay po ko sa bana. Kaya ako may niingin nga manglaag mi gitugtan naman sang maala kay ako gada. Ang mga pausundo namang laag puhon og hanap sang sige galgal ato na pud Bulacan. Ato na pud kabaskan mo tong Bulacan. Ano karsadang kuan, karsadang bispan. Mula maghapon lagi sakay-sakay mi gimarte nang gisumbi lagi hinuon mi kay mo naman ko sa una so pero po ko Des Manila 2017 apag panganak ni Tia ba ito Tia pa naman Kung dia 2017 kasi siya, masiyang dyan mo to. lagi 2017 dalhin ako nagali man ako garabo Anak ni Tia. di pa maudahang na hemduman agit nga agit ubos sa padila kasi hilin dito ng anak sakit itus kuan pikas Uy, lang si bumuning daw. Gusto sunab na mapisakay. Rato, nang baktas naman. kisun abi to may ginaugan disang gina pag naugan kay di man mao siguro tong kitipasan kay sa may gisundan sa pagtanaw pa na wa namang wa mo mga bus way kuan puro na mga private nga sakdanan kay na mga mall Tabok mo. naningin akong mao na manigagianan pa lang sila nura sa nuwan wala namang ko magiglalis ni sa kay nga bot mangyapon pud may pug ko ba kubaan pug disut kay ting paniudto na sa mingrasan ni ngabot sa mingrasan ni gikan nga ang nagtagbo ni nga nang haara mo lawa na daw ana ko nag-online nga nang giwo pagang dita kay sa malubat abot ra gyapon mi abot mi gapon to alas 12 untot ay kadan mi mao lagi to manok na may kapayas na napoy nagsaon sa
na pa rin tugtog na lagi.